Kita man ni mga idol. Idol Kids TV. Pobre, lago. Pagkamaot ni magdagway. Apil-apil pa jud kag vlogs. Undangin na oy kay wala kay kaugmaon anang imong pagpasikat. Pakaulaw ra ka. Ha ha ha. Na ako'y basir mga idol nga sakit kay mamulong, sakit kay manulti. Batok sa ako mga idol. Pero okay ra na mga idol kay normal ra nga moapil ta sa pag-vlog na kabahin gyud ning mga basir mga idol. Dawat na ako na. Kung emotional pa ko ang pagkatao pagkabasa nako sa iyang comment sa akong videos nga kadtong drone bitaw nga akong gibuhat nga mga palwa sa saging, nag-comment siya didto nga Idol Kids TV kanang pobre walay angay gapakaulaw ra daw ko. So ingon ani lang akong ika-istorya nimo idol. Kung dili ka ganahan sa akong mga video, i-scroll lang kay okay ra kay nako. Kini akong gibuhat idol. Na-enjoy ko ani. Nya wala ko manghilabot sa akong isig ka vlogger. So, wala ko manghilabot nimo. Pero nganong manghilabot man kanako? Ang imong gipakita nga kinaiya idol ni-reflect na sa kinaiya sa imong ginikanan. Siguro ang pagtrato sa imong ginikanan sa imo ay ngun ana siguro kung wala kay batasan mo na gitudlo sa imong ginikanan. Padayon sa imong gibuhat kaya ako mapadayon ko kung unsay makalingaw nako idol. Nga dili ko manghilabot sa akong isig ka vlogger. Musikat man sila or dili ko manghilabot mga idol. Gi-enjoy ra na akong kagalingon. So ikaw kung di ka kauyon sa akong mga gi-upload nga mga videos, ayaw lang ko ilabti. Kay dili ta kailabtan kay wa ko kaila nimo. Ambot lang kung ikaw nakaila ba kanako. So nangbas ka sa ko, wala ka kaila nako. Kung mangbas ka una-una sa makadaghan kung maayo ba or dili ang imong gihimo sa imong isig ka tao. Ang iro man gani kung imong pasakitan, mamak man gani. So ang tao naay kasing-kasing. Nga kung imong pasakitan, masakitan jud. So idol, amping kanunay idol. Okay ra kayo imong gihimo sa kuha. Way problema idol.